Bisit. Masuk, Bang. Oh, nakita eh. Oh, nakita. Uy, Diyos ko Lord. Salamat. Grabe naman daw. Kaya sa may tema sa vlog nga nung challenge. Okay, very good. Plus point. Plus 5. Yeah! Dapat yun sila dito sa ito. Share kita, ma'am. Pagpalitin, pwede. O gani, ma'am. Anong ipapalit og pizza, ma'am? Pagpalit. Dada. Matanawan na to ang kuan. Reaction sa mga tao. Tao. Pangkuha na rin, tanan ko ng pangutan na tanan ba? Pero dili ka mupalit ato. Pangutan na tanan. Ay, dili na lang sa ko. Ay, kita. Oo. Dayon, pwede mangayo. Thank you, ma'am. Reaction sa lagbut. Hi, kuya. Hi, kuya. Ay, sabi, sap mananap, ani ata karon diri kay papalit na ang buwang og surgical na. Meanwhile. One minute, 37 seconds later.
Simraksyon. Kira ka? Sorry guys, siya gating buang mo na siya. In real life buang din siya. Gusto naman si Kuan, Pablo. Kaya naman siya. Kaya siya. Ano man kinagpuya ron? Kuan. Dili ra. Daragyapon ka. Ano man? Sa kanal ka katulog. Sa kanal. Sa ikan baha. Buang ka? Dili, ikaw. Buwang ka. Bangkin. Kaya isang